Kalibangunan ako eh. Hingi daw ding naitawa, wawara, makitan. Ningaw yun. Ano na ko ipabuhagay? Ang nag-utot-utot pa kong pagbahay. Gawas yung tubol. Ngilo sa tabi. Daliar gawas tubol. Patay. No. Cak bata guni na may babae da no. Mura magnay katabi sa cellphone. Patay. Mura sa siguro ni kaaway sa cellphone ay. Basi gabuwag siguro ni uyab. Hindi kaaway ba. Timing kyo kay Charo sa dia. Ako mo sa dia. Pagawson taning atong malupit nga diskarte. Nawa na karot. Arong bitaw, babe. Uy, nga din man juga makasibot diri, babe. Kanina rin kong pinaabot ni mo, ha? Sa imo nga rin kong gipalaom di ay, pwede pa nimong pasalig na ako. Samang ka, babe, oy. Ari ako ba? Magpaabot ko ni mo diri. Di ko mula di ka maabot, ha? Samang ka, babe, oy. I miss. Ay. Kisa man na imong katabi, miss. Ako lagi uyab lagi, oy. Nagsabot mi diri mi guba nga. Pag-abot mi himan-himan, wa ko niya gisipot. Ganina ra kong pinaabot niya, Jud. Sa ato pa nakigipaabot. Nya wa siya maabot. Wala. Ay, nya ako naabot, ako na lang. Dali agud nimo gud kahangin sa nimo, oy. Di na ko sa tutoke ang akong ka mestizo. Oh. Oh, mestizo gamay kung may tapad. Di, kita. Na kayo yab. Pero kasabot mo, wa ka to nga ha. Oh, wa ko gito nga lagi. Di siya kursanada diha nimo, pero ako kursanada ko diha nimo. Inana din, amigo. Oo. Masa pagsabot na dili tumahon. Nya nagsabot mo, wa siya maabot, ako naabot, but pasabot. Kita dun duha compatible ba? Kita may nag-abot. Yeah. Kamao jud kami go, I believe ba? Kamao jud kami go da. Nya, okay ra nimo miss nga. Ikaw dahon ug ako ud. O nga naman, unsa may kuha na ng ano mo pinag-ing sa dahon ug sa od. Kay ako, o ika dahon no, ako ud. Kamang-kamangon ti kanya pakpaakon. Kami go, ay. Babiya, mga istorya, amigo, ay, makadani jud kami go. Daghan siguro kag uyab no. Wa jud koy uyab miss, abin mo miss. Ako himilion kog babae. Himili. Pero suka nakita tika. Patay. Ning tibok man akong kasing-kasing. Ano nimo? Nagkanaan ay. Ay sobra pa. Babiya, ay sus. Bitamis ko sa Tagalog pa. Hindi ako mayaman para bilhin ko ang kahapon. Pero handa akong utangin ang ngayon. Makasama ka lang buong maghapon. Sus, grabe yan, mandagi ko yan. Migo ba yan? Ay, sus. Kaya na tali mo, migo. Ay da, di na kumutuon ng mga inana, oy. Di ka mo tunon sa. Kanina ko ay di katuhuan. O, di, yun. Ako ni ka tagsar dyan ko maibog. Pero swerte kay ka nga ika ako naibgan. Nga, maswerte man ko nga wag ko kay bako na tinarong baka or wala nga rin ako. Mao pa gani pag-meet na to. Unsa man ako pagkaybaw nga. Wala. Kuan ka. Ika broken hearted. Pero ako maabot si mo kasing-kasing magmalipayon ka. Yun sa mo kunin mo pagkaybaw ko na magmalipayon ko. Oh, siyempre lingaw-lingawon ti ka. Paganahan, palamian. Bastusa. Bastusa kunin mo sa palamian. Palamiag mga istorya ba na unsa Aw ka na ba mo? Hugaw do kay kag huna-huna. Naku ano nakalitan ako ba kay karon po sugat og laki nga parehas lagi nimo nga. Grabe kay mo. Gwapo. Go slide na kanang grabe kay tamis kay dilo ba grabe kay mo istorya ba. Ana mi istorya mo mang kamigo. Nya miga. Kita ra man duha. Ano di kita ra duha? Pwede ba? Say pwede ba? Atong ipagbuhagay ang nag-igit-igit natong kalipay. Pagkaway ayo. Mao di mo mga laki mo mutik advantage. Sus bahala ka diha. Gila paro no way. Ngerti niya uli matunon ako. Gitu.